Alang sa mga gustong new look karong New Year, ani ang mapatok nga hairstyle karong tuiga. Pinaagi sa report ni R. Jill Relator. Balayage ug foliage mao kini ang mga uso ug mas mopatok pa nga estilo sa pag-color sa buhok karong tuiga. Sumala sa hairstylist ug makeup artist nga si Trixie Tan, nindot kini nga hairstyle o gina-request gayod sa mga customers tungod bright colors ang uso karong tuiga. Full color siya pero gamitan siya bleach, gi-foil ang tanan nga buhok. Maka-dry gid siya hair pero pag magamit ta og kanang treatment og proper caring sa tong buhok, maiwasan man pud siya. Mauso usab kuno ang mga bob cut ug medyo dunay volume nga hairstyle karong 2021. Kaning customer nga si Jean Pancho nalipay gayod sa iyang bagong itsura karong bagong tuig. For new look sa 2021, ko daghan pud kayo gigana sa kong hair. Sa manicure ug pedicure, patok nga colors ang yellow ug gray nga maoy colors of the year. Usually, gina-request ako, ma'am, it's yellow tsaka gray. Mamong gudo ang sorted this year. Sa pagpili sa hairstyle na usuman o dili, ana gihapon sa customer kung unsa ang mubagay ug komportable alang kaniya aron sa mas nindot nga new look karong 2021. Especially karong this year 2021, di ba, new look, di ba, sa mga customers. So amo jud gina-follow ko unsa ilang desire. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao.